Oo. Ano? Ligo ka tikos? Ika na ko titos dire. Ika ka daw. Dili. Ah, kandingon. Ito ang kandingon. Oh, di ba? Ganahan mo di ay. Ina kag tubig ba? Hmm. Ligo time, Jones. Tix? Ligo, Jomer, Tix? Tik-tak. Taki-taki. Hindi. Hindi. Taki-taki. Taki-taki rumah. Wala dira man to katong pila ako bulan ng kakatok ya. Turang tanda dira salong. Imot nila.